Moabot sa 72 ka mga gagmayng patigayon sa dakbayan sa Talisay ang nisalmot sa 11 Talisay City Trade Fair. Paagi kini sa pag-promote pa sa mga negosyo sa syudad ug mga silingang lugar. Ani ang report ni Femari Dumabo. Susama ga-fiesta sa gawas nga bahin sa Talisay City Hall ning adlaw kay ang plaza na puno nining mga tent. Nagpaanindotay sila sa pag-display sa ilang mga produkto nga pwedeng kapilian sa mga mamalitay. Dunay mga pagkaon sama sa fast foods, sugba-sugba o guban pa. Nga naasay na kaniyang klase sa mainom. Kung gusto kag technology and services, imo sa bakita dinhi. Ug duna sa balikyang mga sapot. Susama lang nga naa ka sa mall apan open space lang. Nakita nato no sa kadalanan o bisa sa tamato, murag normal naman jud. Wala lang jud official statement ba na unsa man jud ta, normal na jud ta, pwede na tang mo normal, no? So atong tema diri sa ato ang Talisay Trade Fair is the way back to normal. Kita mga negosyante ato ipakita na we need to go back to normal, no? Ang trade fair molungtad hangtod karong Domingo diin matagabi adunay kalingawan sama sa motukar nga mga banda ug daghan pa. Samtang sa laing bahin ang Pangulo sa TCCI uyon sa gipagawas nga kamanduan ni Gobernador Gwendolyn Garcia alang sa optional nga pagsulod og face mask sa mga open space ug well-ventilated place. We as business owners, we lean more on the practical side of the issue, no? As I speak to you now, makoy mask, and you are wearing mask, and that is your option. Uban ni Jun Solon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.